Dili ba? Lagi nun, murag ma. Uy, at saka uy. Ito na na, ito na na, ito na na eh. Dahil makaon. Ay. Ayun na lang. Manila. Ayun na. Ang kala? Unsa ni dong biskwit? Mani na kay. Tugbukaon si kuya nimo. Ito na na ikaw, ito na na eh. Ito nanay. Ito nanay, ito nanay. Ha? Ay, kita buka ko. Hmm? Haka, uy! Uy! Bukusa. Taka na lang. Bukos lang. Asko, kasi 100. Ang pork. Uy! Ayaw. Yo! Wala kagad. Bata dong. Bata dong. Okay.
Ayaw, isirado. Kuha ang gatas nanay ko. Ato nanay. Dili daw siya mo. Ay, gasi ang tila na. Ate, gasi ang tila ko. Tungkuan. Tama ko to. Boy, na. Alin na, bibi, alin na. Palihan ko, alin. Lahat sa kuan, ugaw. Ayaw kong kamote. Ugaw po ni. Alin. Ugaw na, balingan ka. Tungtong. Ugaw kong kamote. Nagkuhan ko sa kuan. Ano? Hoy, dali. Ba't ako kas kawayan? Dali! Alin. Huli na. Dali. Come here. Bibi saya, come here. Get inside. Ano man? Tamak-tamak at yung pagkakay. Bibi mo ngayon, saka pa sa nila sa rin. Bibi, alin din. Thank you. Thank you, Bibi. Alin din, paghinaw sa. Alin na. Alin. Wash hand sa. Maratuga kang kawayan. Tuto, wasan ka. Wash hand. Birthday. Bihin ko, Bibi. Basa ka. Adi. Uy, asa ka? Kawayan! Awa, Bibi! Ali! Ali, ito. Net, dito ka na mag-itlog ka, Net? Ha? Nagluto ka itlog? Ay, wala akong ti. Bukas ang kubod. Nagluto ko lang. Ano ka may bitlog niya dito? Uy! Pag-eat ang bata, dirce iyo. Ano ka? Ang saan ikaw yan? Ikaw, wala na ikaw umili diyan eh? Saan ikaw yan? Naguntong? Oh? Oh, Bibi! Ali, dali! Ha? Dali. Hoy! Sulod! Oh. Na. Pagtitito ko, gagas. Oh. Bibi. Na, mura. Kau tu nanay. Ito nanay lagi.
Ito nanay. Oh. Ito ka nanay oh. Kaong gait ka lang? Akan ni kuya oh. Hatag Kuya Gray ka oh. Oh. Hatag Kuya Gray. Uy! Ihatag Kuya Gray kini makaon. Wait na. Ang saking daw na, badala kita pa dito.